Gawa sa tabon sa mga manhole sa Mandaue City, may pipila ka mga lugar ang gikatahong gikawatan sab og reflector nga gipangbutang sa kadalanan. Ang detalye kabahin ni ini sa live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may sa mga dagkong kadalanan din sa ato gipamutangan kini og mga reflectors o mga pavement markers tabang sa mga motorista sa ilang pagsubay sa dan, labi na kung di kuno maayo ang visibility may o kung mag-uwan-uwan sa makaron. Apan sa Mandaue City, nasinati sab ang problema tungod kay pipila sa mga reflectors nga gipamutang gipangkawat. Sa Dan M. Lugarta, Subang Dako, Mandaue City, missing ang pipila ka mga road reflectors. Sa usa ka bahin makita nga nangabangag na ang pipila ka parte sa dan tungod sa nahanaw nga reflectors. Matod sa kapitan, nagkagamay gyud ang reflector ug mas mabantayan ug magabii nga kuwangan kay dili na maniga. Gituohang gilugit kini sa mga responsable. Lumino man sa gani. Ilagyang ginuton. Taod na din among na-notice sa dihang among na tanaw nga hindi kagabi di naman pantay ang siga sa reflector eyes. Sa miaging simana na balita ang kawat sa mga manhole covers sa lain-laing barangay sa syudad. Sa usa ka insidente nakuhaan pa og CCTV ang kawatan, butang nga giimbestigahan na karon sa mga otoridad. Sa Subang Dako nangawad-an sab sila og road reflectors kaniadto pa ug gani naapay wa pahingpit nga ma-restore. Mao nga giawhag ang katawhan nga moabag sa pagmonitor ug mutaho gyud dayon kung may binuang sa ilang lugar. Mao na yato ang reminder sa atong mga kaigsuonan sa barangay nga tabang tagbantay sa mga property sa atong syudad, sa atong barangay nga dili maimudsan na mga badlungon yun. Kabahin may nimang mga insidente sa kawat, mas gipaladman pa ang investigasyon sa mga otoridad aron masusigyod kung kinsa ang nagpaluyo niini o matod pod sa PNP sa Mandaue City Police Office. Mihimo na sab sila sa ilang kaugalingon nga investigasyon aron matudlo kinsa gyud ang responsable ning maong mga binuhatan. May Nick, kumusta ang ilahang pagpakig-alayon sa mga junk shops? Basin kusog-kusog yung halin ani Nick, kaya hasta mga reflector naman sab sa kadalanan ang gipangkawat karon. Mao kini may ang hugot nga nakig-alayon gyud ang mga opisyales may sa mga junk shops, although aminado sila may nga sa mga Mandaue area rasab ang ilang maka-coordinate or kitong sa mga barangay rasab nga mga involved apan mas giauhag sab nila may bisan katong mga tagalagyong lugar kini mga nanag-iya og mga junk shops kun mahimo kuno nga dapat sila sa magmaigmat og sila sa aware nga bawal gyud kun baligyaan man sila niining mga metal covers sa mga manhole og sama-sab kining mga reflectors aron nga dili gyud po sila mamahimong makasuhan sa anti-fencing law. May Okay, daghang salamat, Nico Sereno.